Asan naman? Yeah, dili ka mo. Yo, oh, yeah. Sa karsada nga gubagi hapon, mga tawa sige pangandoy. Giingon nila adunay pondo, pero nga nung wala'y kausaban karon. Ang eskwelahan kulang ugamit, ang ospital puno sa kalisod. Nagpanggutana ang katawan, nasan naman ang sad nga taba? Asan na ang kwarta? Asan naman? Nganong nawala nga para sa tanan? Gikan sa buwis, sa katauhan, nganong walay nakita nga kausaban. Asan na ang kwarta? Tubaga kami, kayang kamatuoran dili. Matago sa gabi, mga leader nagisgot og serbisyo. Sa telebisyon hayag ang asad. Apan sa baryo kasilinganan ang problema mao gihapon ang dagan. Mga ginikanan nagpaning kamot aron adunay kaugmaon ng anak. Apan ang paglaom usahay maluya kung ang hustisya murag nagkalayo. Asan na ang kwarta? Asan naman? Nganong nawala nga para sa tanan? Gikan sa buwis, sa katauhan, nganong walay nakita nga kausaban. Asan na ang kwarta? Tubaga kami, kayang kamatuoran dili. Matago sa gabi, dili kami hilom hangtod masairan. Ang tinuod nga tubag sa pangutana, kayang pondo sa katauhan, dapat para sa katauhan. Asan na ang kwarta? Asan naman? Tingog sa masa nag-awit karon, panagihusa o paglawang dala na ang nataog maon mahimong masanag. Asan na ang kwarta? Asan naman? Tubaga ang katauhan. Asan na ang kwarta? Asan na ang kwarta? Asan na ang kwarta? Asan naman? Tubaga ang G. As always, palanore sa nanolihore tu. Yeah. Sa buntag pa lang, nangitag panginabuhi. Ang ordinaryong tawo, naglisod gihapon, nagbayad og buwis, alang sa kaugmao na pan ang resulta murag walay padulngan. Mga sanad nga gipasalig sa katawan, nagpili lang sa papel ug istorya. Samtang ang uban nagulat sa kausaban, ang pondo murag nahimong misteryo. Kinsa may nakabenepisyo, kinsa may nakadaog sa dula. Ang tingog sa masa nagapanggutana, nganong kami gihapon ang naganto. Bulsa sa ilan, para undas sa tanan, nganong dito na patatulong ang bahandi sa nason. Bulsa sa ilan, ang katawahan ng andoy, hustisya ug serbisyo, maabot sa matag balay. Bulsa sa ilan, dili na kami maghilom, kayang kamaturan mulutaw bisan unsang panahon. Yeah, yeah. Sa baryo, kulang ang tubig ug dalan. Sa lungsod, daghang panginahanglan. Apan ang budget nga gingong igo murag nawala sa dili. Masaptan nga paagi ang mga kamot nga nagtrabaho matagadlaw. Nangandoy lang o kinabuhi nga matarong. Dili sobra ang ilang gipangayo, kundi tinuod nga serbisyo alang sa tanan. Ang paglaom, wala pa mamatay. Bisan dagang pagsulay, magkahihusa ang katauhan aron mapadungog ang kamatuoran. Bulsa sa ilan, around sa tanan.
Dili kiniawit sa kasukolaman, kundili panawagan sa kausaban. Kung magkahiusa ang katawahan, masidlak ang kaugmaon sa atong nasod. Pulsa sa ilan, dili na unta mausa, kaya pondo sa katawahan para sa tanan kayo. Pulsa sa ilan, among tingog kusgan, hangtod ang usisya, matingog sa kalibutan. Yeah. Sa barangay adunay proyekto, gingon nga hapit na mahuman. Apan hangtod karon wala pa makita ang resulta nga gisaad sa katawhan. Ang dalan puno gihapon ug lapok, ang eskwelahan ang inahanglan pa. Nangutana ang mga tao sa baryo, asakahan na padulong ang kwarta. Mga sad nga gisulti sa entablado na dungog sa tanang lungsod. Apan sa adlaw-adlaw nga kinabuhi, murag kulang gihapon ng dubag. Gikaon ang pondo, kinsa may nakakita, nganong nawala ang para sa katawhan. Gikaon ang pondo, mao ba kini ang tinuod, nga ang paglaom sa masa nahimong pangutana. Gikaon ang pondo, hamong tingog madungog, hangtod ang kamatuoran, makita sa tanan. Ang mag-uuman naghulat sa tabang, ang mangingisda naglaong gihapon. Ang mga pamilya nagpaningkamot, bisan lisod ang kahimtang karon. Buwis nga gihagwan, matag adlaw, gikan sa singot ug kakugi. Dapat kini mo balik sa katawan, pinaagi sa tinuod nga serbisyo. Dili kini istorya sa usalang katawo, kundi tingog sa daghang Pilipino. Natinguha ug matarong mapagdumala, ug kaugmaong walay limpong. Gikaon ang pondo, kinsa may nakakita, nganong nawala ang para sa katawhan. Gikaon ang pondo, apat dili ang tinog, maong maminaong sa masa nahimong pangutana. Gikaon ang pondo, hamong tingog madungog, hangtod ang kamatuoran, makita sa tanan. Panahon na aron mangutana, panahon na aron maminaw, kayang gahom sa katawan, nagsugod sa kamatuoran. Gikaon ang pondo, apan dili ang paglam, kay magpadayon ng tingog sa katawan. Gikaon ang pondo, apan dili ang danggo, nga dunay ugmanga, patas sa lang sa tanan. Gikaon ang pondo. Yeah. Sa atubangan, puro sa adug bahiyom, murag tinuod ang ilang gisulti. Apan sa luyo sa sirado nga pultahan, nagdunay sekreto nga gitago sa gabi. Ang katawhan, naglaom sa kausaban, nagtuo sa mga pulong nga matahom. Apan samtang busy ang tanan sa paglaom, adunay nagtipig ug bahandi sa kahilom. Yeah! Kinsa may motubag sa pangutana, kinsa may manubag sa katawhan, kayang kamatuoran dili mapugan kung ang masa magkahihusa sa tingog. Kurakot sa luyo, samtang nagtanaw kami, nangawala ang pondo para sa komunidad. Kurakot sa luyo, gitago sa kangit-ngit, apan ang kamatuoran mo pakita gihapon. Kurakot sa
kulang og gamit. Ang mga dalan wala pa mahuman, bisan daghang budget ang giya-aprobar. Ang mang-uuma ug mamumo nagkugi matag adlaw sa ilang trabaho. Nangandoy nga ang ilang gihagawan mo balik sa serbisyo alang sa tanan. Dili kini panahon sa paghilom, dili kini panahon sa paglikay. Kayang kaog maaon sa katawan, nagasalig sa kamatuoran no pagkamatarong. Kurakot sa luyo, samtang nagtanaw kami, nangawala ang pondo para sa komunidad. Kurakot sa luyo, gitago sa kangit-ngit, apan ang kamatuoran mo pakita gihapon. Kurakot sa luyo, among tingog kusgan, dili mapalit ang tingog sa katawan. Usa ka tingog mahimong awit, usa ka awit mahimong kalihokan. Kung magkahirusa ang katawhan, mas kusog pa kaysa sa kahadlok. Kurakot sa luyo, dili na matago, kaya ang kamatuoran mo sidlak sama sa adlaw. Kurakot sa luyo, among panawagan, serbisyo nga matinut-anon para sa katawhan. Sa meeting dagang gisulti, dagang saad nagipasalig, adunay pondo para sa proyekto, maoy gingon sa mga opisyal. Apan sa among barangay karon, wala gihapoy dakong kausaban. Mao nga ang katawan ng utana, asaman napadulong ang tanan. Magabi humeno po sa numero, mga report nga murag kompleto. Apan sa tinod nga kahimtang, dagan paghihapong naglibog. Kinsay nakadawat, kinsay nakabenepisyo, nganong ang katawan wala makakisa. Nakadawat, kinsay nakadawat, nganong ang paglaom na himong pangutana. Kinsay nakadawat, tubaga kami, kayang kamatuoran ang among gipangita. Kinsay nakadawat, tubaga kami, kayang kamatuoran ang among gipangita. Ang mag-uuma naghulat sa suporta, ang estudyante nang inahanglan og tabang. Ang mamumuo nagkugi matag adlaw, aron mapadayon ng panginabuhi. Ang buwis nga ilang gihaguan, dapat mo balik sa serbisyo. Dili sa pipila lamang mapadulong, kundi alang sa tibok komunidad. Dili kini awit sa kasuko lamang, kundi tingog sa pangandoy nga adunay pagdumala nga matarong ug matinud. Anong pag-alagad? Kinsay nakadawat, kinsay nakabenepisyo, nganong ang katahawan wala makakinsa. Nakadawat, kinsay nakadawat, nganong ang paglaong mahimong pangutana. Kinsay nakadawat, tubaga kami, kayang kamatuoran ang among gipangita. Kinsay nakadawat, tubaga kami, kayang kamatuoran ang among gipangita. Panahon na sa pagtanaw, panahon na sa pagpaminaw, kayang tingog sa katawhan, dili kayo tangay kalim. Sa nagkatawad, ang pangutana nagpabilin hangtod ang tinuod nga tubag makita. Kinsay nakadawat, ang masa nag-awit, alang sa hustisya o kausaban sa nasod. Sa papel kompleto ang proyekto, tanang numero sakto, tanaawo na dunay pirma ug selyo pagani, murag walay kulang sa dokumento. Apan sa among lugar karon, ang dalang gubagi hapon, ang serbisyo nga gisaad kaniadto, wala pa gyud makita hangtod karon. Sa report murag hayag ang tanan,
lahi ang nakita sa kadalanan, maungang katawan ng utana. Asa man gyud ang kamatuoran, nawala sa papel, apan wala sa tinuod. Dagang sad nawala matungan, nawala sa papel, apan nakita sa masa ang kakulang ug kalisod sa komunidad. Nawala sa papel, among pangutana, sa napadulong ang para sa katahan. Nawala sa papel, ang eskwelahan kulang ug lingkuranan, ang klinika kulang ug kagamitanan, mga pamilya naglaong gihapon nga dunay tinuod nga kausaban. Bisan lisod ang adlaw-adlaw nga kinabuhi, nagpadayon gihapon ang paglaom, kaya tingog sa katawan na dunay gahom kung magkahiusa alang sa kayohan. Dili na panahon sa pagtanaw lang, dili na panahon sa paghilom, kayang kamatuoran kinahanglan makita, aron mo sidlak ang kaugmaon. Nawala sa papel, apan wala sa tinuod. Dagang sad nawala matungan, nawala sa papel, apan nakita sa masa ang kakulang ug kalisod sa komunidad. Nawala sa papel, among pangutana, sa napadulong ang para sa katawhan. Ang tinta mahimong mapapasapan ng kamatuoran, magpabilin ng kasaysayan, mahinumduman sa mga tingog nga wala mahadlok masulti. Nawala sa papel, apan dili ang paglaom, kayang katawhan magpadayon sa pagbarong. Nawala sa papel, apan dili ang kamatuoran, kay kini mo tungha sa hustong panahon. Nawala sa papel, nawala sa papel. Sa sinugdan, puno sa paglaom, ang proyekto nga gipahibalo, gingon nga makatabang sa tanan, ug magdala og kausaban sa baryo, apan paglabay sa daghang bulan, wala gihapoy klarong resulta. Ang mga tawo sigig pangutana, nganong nawala ang ilang gilauman. Ang mga sad sa masasakayan nga misulod sa lawom nga dagat, ug ang mga damgo sa katawan murag nataponan sa mga balon. Punto nga na lumos, asa nakaha, nadani pa sa kusog nga balon sa sistema. Punto nga na lumos, paraunta sa tanan, at wala maabot sa komunidad. Punto nga na lumos, among tingog madungog, hangtod ng kamatuoran makita sa tanan. Ang mag-uma nagulat sa suporta, ang estudyante nang inahanglan ug tabang, ang mamumo nagpadayon sa paningkamot, bisan lisod ang kahimtang matag adlaw. Ang ilang singot ug kakuge, mao ang nagtukod sa nasod, busa ang ilang pangutana. Yanora asa man jud napadulong ang pondo. Di kini istorya sa usa ka dapit, kundi tingog sa daghang lungsod nga naglaom sa matinod. Anong serbisyo o gustong paggamit sa pondo? Pondo nga nalumos, asa nakaha, nadani ba sa kusog nga balod sa sistema? Pondo nga nalumos, paraunta sa tanan, apan wala maabot sa komunidad. Pondo nga nalumos, among tingog madungog, hangtod ang kamatuoran makita sa tanan. Bisan unsa kalawom ang tubig, ang kamatuoran mulutaw ra gihapon. Bisan nun sa kadugay ang pagulat, ang tingog sa katawa magpabilin. Pondo nga nalumos, ako sili ang paglaom, kayang katauhan magpadayon sa pagbarong. Pondo nga nalumos, ako sili ang kamaturan, kay kini mulutaw sa hustong panahon. Pondo nga nalumos, among tingog madungog, hangtod ang kamatuoran makita sa tanan.
Sa panahon, sa kampanya, dagang saad nga nadungog. Bahiyo mo pakikamot, murag dul sa katawhan kaayo. Apan sa dihang nakalingkod na, minghilom ang daghang saad. Ang lingkuranan na himong bililhon, ugang serbisyo na himong lisot pangitaon. Ang gahum dili permanente, ang katungdanan usa ka pagsalig. Apan nanong daghan ang nalimot sa ilang gisaad sa katawhan. Lingkuranan o kwarta, mao ba'y gipili kay sa serbisyo? Lingkuranan o kwarta, nganong ang katahan gihapon ang nagantos. Lingkuranan o kwarta, dili unta mao ang tumong. Kayang tinuod nga lider, nagalagad sa katahan. Yeah. Ang mga proyekto sa papel hayag, apan sa tinuod kulang og resulta. Ang mga pamilya naglaom gihapon sa mas maayong kaugmaon ug paglaom. Ang mag-uuma ug mamumu nagtrabaho gikan buntag hangtod gabi. Nangandoy nga ang ilang gihaguan, mobalik sa kayohan sa tanan. Dili ang lingkuranan ng sukdanan, dili usab ang kadaghan sa bahandi, kundili ang matinud anong pag-alagad o kasing-kasing nga adunay pagpakaban. Lingkuranan o kwarta, mao ba'y gipili kay sa serbisyo? Lingkuranan o kwarta, nganong ang katahan gihapon ang nagantos. Lingkuranan o kwarta, dili unta mao ang tumong. Kayang tinuod na lider, nagalagad sa katawan. Moabot ang adlaw sa paghusay sa mga buhat nga nahimo ugang tingog sa katawan. Magpabiling ako sugog tinaw. Lingkuranan o kwarta, dili makapalit sa pagsalig. Lingkuranan o kwarta, dili makapalong sa kamaturan. Kayang tinuod nga kagaugan, mao ang pag-alagad sa katawhan. Sa plaza, daghang saad nga nadungog, mga pulong nga tamis paminawon. Nagsalig ang katawan sa ilang gisulti, naglaom sa mas maayong kaugmaon. Napan paglingis sa tinuod nga kahimtang, daghan gihapong wala natuman. Ang mga damgo nga gitukod sa pagsalig, mura gitpasagdan og gibiyaan. Kinsa man ang nakabenepisyo, kinsa man ang nakadaog, samtang ang masa nagulat gihapon sa hustisya ug tinuod nga serbisyo. Gibaligya ang katawhan, alang ba sa gahumog bahandi. Gibaligya ang katawhan, nanong ang pagsalig na bungkagma. Gibaligya ang katawhan, apan dili ang ilang tingog, kayang kamatuoran magpabilin bisanon sa pagkalisod. Ang nakuma nagtrabaho sa uma, ang mamumuo nagkugi matag adlaw, ang ilang singot ug paningkamot
Mao ang pundasyon sa nasod. Apan kung ang ilang mga panginahanglan kanunay nga mahisalikway, mupadayon ang pangutana sa kadaghanan, asa man ang hustong pagatiman. Dili kini awit sa kapuwag lamang, kundi usa ka panawagan nang lider kinahanglan mo tuman sa ilang sad sa katahan. Gibaligya ang katawan, alang ba sa gahumog bahandi. Gibaligya ang katawan, nganong ang pagsalig na bungkagma. Gibaligya ang katawan, apan dili ang ilang tingog, kayang kamatuoran magpabilin bisan unsa pagkalisod. Ang tingog sa masa dili mapalit, dili usab mapahilom sa kahadlok. Kung magkahiusa ang katawan, mosidlak ang tinuod nga kausap. Gibaligya ang katawan, apan dili ang ilang paglaom. Gibaligya ang katawan, apan dili ang ilang damgo. Kamaon sa nasod, ang asa kamot sa katawan. Sa mga abot na nagpangawat, dulo nga nagpangawat, nano ang hustisya mo abot sa mga kamot nga gisaligan, gitugyan ang serbisyo sa katawan. Apan nganong sa paglabay sa panahon, dagang pangutana ang nabilin. Ang mga saad nga kusog gisulti, nadungog sa matag dapit. Apan sa tinuod nga kahimtang karon, ang kausaban lisod gihapon makita. Ang masa nagtanawog, naghulat sa tinuod nga tubag sa ilang pangutana. Kayang ilang pagsalig bililhon, dili ang ay pasagdano iladon. Kamot nga nagpangawan, nganong giwala ang para sa tanan. Kamot nga nagpangawan, nganong ang masama oy nagantos. Kamot nga nagpangawan, dili matago sa kahangturan. Kayang kamatuoran mo lutaw, sama sa adlaw sa kabuntagon. Ang mag-uuma nag-ani sa umahan, ang mamumuo nagkugi matag adlaw. Ang estudyante nagdamgo sa kaugmaon, ug ang pamilya naglaom sa kausaban. Ang ilang singot ug paning kamot, mao ang natukot sa nasod. Busa ang pondo sa katawan, dapat para sa kaayuhan sa tanan. Dili ang gahum ang pinakadako, dili usab ang kadaghan sa bahandi, kundili ang pag-alagad nga matinudano no kasi nga adunay integridad. Kamot nga nagpangawan, nganong giwala ang para sa tanan. Kamot nga nagpangawan, nganong ang masama oy nagantos. Kamot nga nagpangawan, dili matago sa kahangturan. Kayang kamatuoran mo lutaw, sama sa adlaw sa kabuntagon. Moabot ang adlaw sa paghusay sa tanang buhat nga nahimo. Ugang tingog sa katawan, magpabilin nga kusog ug tinan. Kamot nga nagpangawat, dili makapildi sa paglahom. Kamot nga nagpangawat, dili makapalong sa kamatuoran. Kayang tingog